Pagka Paulo na lang pahiyo. Wala pa Paulo no, ma'am. Sugal ka 3. Ono sino? Naman ako na. Per, size ka na. Piso lang to. Piso ka. Alright. Sit lang, sit. Uy, kabi na. Mga pimigas. Oh yeah. Alex, 115 dito. Di. Oh. Awal lagi una. Nice one. Making ring. Malit ang ring, Lex. May sabay ito siya. Tutok na dong. Loh. Oh, gamay mong ring. Sino! Good! Big time! That's 2-0. Oh, banga kayo, tira. Sige lang! Oh, balls. Beto lang uban ro. Oh, screen no. Paglopos bako anak moy. Uy. Kani? Ay, fokus pa ikaw na ikaw niya. Dudol, gilang. Dula, ano mo nung dula. Na. Pero foul, counted. Ngingking man kamoy. Counted foul. Counted foul. Dokter. Ay! Agay! Wala. Good man! Yes! Uno! Yes, uno! Lamangan na kuna!
Kamay kang ring. Yeah, yung harap. Yeah, lagi. Tagas yung kuko. Sir, business. Ayun sa pagbalong. Ayun, business. Ayan. Reset. Ay, sumuy deh yang kawan dia. Mga kaibigan ha. Muy center. Equality. Tulong nag-shooting. Si Alex kawan dia dapat. Oh na. Pansak pa dari sa sini. 4-3 ang score. Turun pa no. Score. Kaibigan, score ko. Nagbaktas ka? Layo po ay. Agoy! 2 plaster mo eh. 2 plaster to. Hinay mo dia. Marbay kambing na. Kita to sa highlights. Laula. Ay, sila. Ay, sorry. Sabi. Okay. Ay, naku, tira na. Doon kayo. Naman, na 5-4. Alex ko ba na na. Love. Na. Ay! No! Correct! Basta kayo ay sabla. Buta na ka? Balik ko na ugma kon. Balik. Ambak mo eh. Kuha na, kuha. Ay ninyo, masalaw na Nice ka. Wale, 5. Alex. Ayaw, lasaw Alex. Oy, mais. Ayo pa, wala mo eh. Shot! Ay, uno! Ay, 5! Asa mo tigikan ko? Walin sa tuong kamot. Highlights to ba? Sige. Tangina, nawala. Di, sumulo mo screen.
Pagkakay paulo na balik pa yun. Wala pa yung paulo na. Play. Ano pre? Nawo? Kaya po no? Oh. 6-5. Lamang ang awi. Kumukawi man eh. Gara. Okay ah. Gol. Foul. Why contact? Why score? 6-5. Lamang ang awi. Ika. Lala. Ya. Karam din ay. Ayo. Iguales sa S. Ang score mga kaibigan. Play. Di ba? Samuel ba? Malamba ba? Ang atong tinagi ito ay kalaban. Malamba sa 1. 8-6. Naman ang away. Home versus away. Favor of Lakers. Putura. Tira! Tira! Hindi kayo! Patay. Ulik. Nice one. Isa itong score. 9-6. Repeat. 9-6. Good! Ay, kung samoy. Wala ba? Oy, dikit ang pa. Dikit mo ka na. Ayaw, pa lang. Video lang, video. Dapat naman. Ayos ka doon. Ah! Good! Score! Supply dali. 0-7! Lamang ang away. Flicks. Bang. Hindi na cellphone card. Oy! Ay, sus! Oy! Walog ta! Ilugan na! Wala! Muy. Oy! Kaya sa dalon. Ja. Wow. Iska! Putso! Laban sino? Lamang ang away. Play. Hit na. Duha na lang kadlaw ha, ang away, duha na lang kadlaw. Oy, giatag na. 1-8, lamang ang away, duha na lang sila kadlaw, duha na lang kadlaw ha. Bindo na. Iska! Hawag sila. Uno. Bibi uno.
adlaw. Balik. Lex. Sama ni kadang-kadang sa isa ni. Ya, kira. Ha? Ako yung kawan? Hey! Balik! Basta. Ayaw! Uy! Pizza! Abang mo eh. Iwan na lang eh. Boss. 3C tama no? Oh, 3C, 1 naman tuti. Dito na. 3C man. Wala na, 3C gani. Eh, dali tanawa, parang madugay, tanawa sa Toto. Sab. Sakaro. Benda lain ha. Sige. Tawa malas na muna. Oh, tara. Watop. Oh, tara. Oh. Tara. Sugat.